Pastor Danielo Palomares, a native of Davao Oriental, began his Christian education at Davao Oriental Academy and continued at Southern Mindanao Academy for high school. He pursued his passion for ministry, earning a Bachelor of Arts in Theology from Mountain View College, followed by a Master's in Ministry from the Adventist International Institute of Advanced Studies. Pastor Palomares has faithfully served the Seventh-day Adventist Church for over 18 years in the Davao Mission, holding various key roles. In 2008, he transitioned to the South Philippine Union Conference, where he contributed in multiple leadership capacities, including Director of Stewardship Ministries, Planned Giving and Trust Services, Union Evangelist, Human Resource Director, Associate Executive Secretary, Ministerial Secretary, Executive Secretary, and eventually President of the late SPUC. Pastor Palomares is blessed with a supportive family. He is happily married to Jill Alfaro, and together they have two sons as well as twin daughters. Today, Pastor Dan leads the newly established Southeastern Philippine Union Mission, which was bifurcated from the South Philippine Union Conference. SCPUM territory includes Davao Mission and Northern Davao Mission, covering the whole of Davao Region, Southern Mindanao Mission, serving the southern territories of Mindanao including South Cotabato, Sarangani, and General Santos City. South Central Mindanao Mission, serving the areas of Cotabato Province, Maguindanao, Sultan Kudarat, and nearby regions. Southeastern Caraga Mission, covering the southeastern and southern Caraga provinces of Agusan del Sur and Surigao del Sur. Also supervises a higher education institute, South Philippine Adventist College and a medical institute, the Adventist Hospital Davao. Known for his leadership and ability to inspire, Pastor Palomares continues to unite church leaders and members in advancing the gospel across the territory. Please welcome the President of Southeastern Philippine Union Mission, Pastor Danielo Palomares. Akong yabi-yabi ang tanan sa ika-24 ka hugna sa atong My Journey with God Season 5. Mayong gabi, Luzon, Visayas, ug Mindanao, ang Diyos magapanalangin kanato. Anita sa atong topiko. Ang atong topiko nagaingon, can the dead communicate with the living? Pwede po nato ni balihon mga kaigison, ano? Can the living communicate with the dead? Sa dili pa mo padayon, akong hangyoon nga atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan namong Dios, usa na usab kini ka oportunidad nga among makatunan ang usa ka sensitibo apan importante nga mensahe. Hinaot pa nga amo kining masabtan, ihatag kanamo ang kalinaw. Panalangini ang tanan nga ekipo, panalangini ang among palibot, among gisalig sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Usa ka panahon niya na mga kaigsunan, nag-attend ko og usa ka funeral service. Siyempre, normal man na may patakaran ang sa dili pa is sirado ang lungon kay dalho na kini ngadto sa sementeryo na ay gitawag nga last viewing. So hinglinya pug ko didto, hingsunod ko sa mga tawo nga naglinya og ang nag-una nako mga babaye. Ang nahitabo mga higala pagkatungod din nila dito sa mao nga lungon, no? Siguro parinti baka to nila o yung sa to nila, ilang gituktok ang kanang samin bitaw, gituktok nila. Unya naa sila gisulti, no? Naa sila gisulti. Ilag yung giistoryahan mga kaigsunan ang namatay na. Abi ninyo dunay mga panahon pabaya nga murag mahitabo po na sa ato, no? Nga unknowingly mag-istorya-istorya ta sa mga nangamatay na. Doon na gani mga tao nga mo I love you sa patay na, no? Para nako murag uwahin na, no? If you want to say I love you, do it now, no? Kung naamoy mga appreciation nga isulti, kung naamoy mga pulong sa pagdaig, do it now kay ngano man mahibalo ra ta unya nga ang mga nangamatay dili na pwede istoryahon. Ang mga patay pod dili na pud sila pwede
nga makigistorya. Apan dunay grupo sa mga tao sa kalibutan mga higala, mga kaigsunan, nga noon kini sila nga makigistorya sa mga minatay, no? Gitawag ni sila og mga espiritista. Gitawag ni sila og mga tao nga naa sila gitawag mga medium nga maoy makigistorya ni adtong mga nitaliwa na. Gani dunay atong nakita dinhi, no, sa ato ang research nga usa ka tawo gitawag siya si Sir Oliver Lodge. Nag-ingon siya, "There is no death in the graveyard." Matod pa niya, kaya nga naman daw, "I have frequent talks with the dead." Sa ito pa nga iyang gihunahuna mga higala, o iya pa ganing gipropagate sa tibok kalibutan, nga wala daw nangamatay, kay dito sa mga lubnganan, sige siya pakigistorya sa mga nangamatay. Siguro maragban libawt, wala itong balhibo, no? Kung mahitabo ni nga makigistorya ta dito. Nagpadayon siya, nagaingon siya, "I cannot doubt that people live after death because, wherefore, I frequently talk with them." So, higala, iyahan ni nga personal nga opinion, og sa ko nang gikaingon kaganina, na ay grupo sa mga tao nga naggunit niini nga mga panghuna-huna, nga aduna sila'y access sa mga nangamatay na, gani nakigistorya sila. Apan ang pangutana balikon ko, pwede ba nga ang patay makigistorya sa mga buhi? On conversely, pwede ba nga ikaw nga buhi sa pagkakaroon makigistorya sa mga minatay? Ato ta sa unang pangutana. Akong gihangyo ato ang mga participants, palihog i-open ang inyong mga worksheets. Tanawa din ha, ato ta sa question number 1. Ang question number 1 nagakanayon, kinsa ang unang gigamit or medium sa espiritu? Higala, speaking of medium, nag-ingon ang ato ang research nga usa ni siya katawo nga reputedly able to make contact with the world of spirits, especially while in a state of trance. So mga tao ni sila nga ilahaning profession, ilahaning claim, no? Ilahaning gituhuan nga naa sila abilidad nga makigistorya sila niya adtong nangamatay na. So imo ni sila nga itap higala unya imong istoryahon panalitan gusto ka makigistorya sa imong lulo. Kaya wa ka bahinig maayo sa iyang kabtangan, dugay ra siya namatay. Mugamit sila aning gitawag mga medium, no? But as I said, this is part of the world of spiritism mga kaigsunan, diin naa ni ini nga klase sa pag-istorya-istorya sa mga nangamatay na. Apan ang una natong hisgutan karon, sa Biblia, kinsa man ang unang gigamit nga medium sa espiritu. Ang Henesis Kapitulo 3, versikulo 1, nagakanayon, "Karon ang bitin, malalangon labi kay sa tanan nga mananap sa kapatagan, nga gibuhat ni Hiuba nga Dios. Og nag-ingon siya sa babaye, di ay, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga kahoy sa tanaman." Higala, ang tubag, kinsa man ang una nga medium o kanang a person nga maoy makigistorya didto. Ang gigamit higala sa kaaway, ang first nga medium mao ang bitin. Dili tinuod ng istorya sa mga kakaraanan nga ang pagbuhat sa Dios sa bitin makasulti siya. Dili gyud na makasulti ang bitin mga kaigsunan. Dunay mga mananap nga makasumay-sumay sa pagsulti, pero it is only human beings nga gifted ta sa gitawag at pag-istorya. Ang parot, makasulti-sulti man, pero merely paroting, no? Kung sa imong isulti niya, mura po na iyang sundon. Pero dili siya maka-device naturally kung sa iyang ikasulti. Mao po na ang bitin mga kaisunan. Nahibalota sa istorya nga ang maong nga bitin, dili to siya mo inisulti siyang kaugalingon, but that serpent served as the medium, no? Sa kunang gikaingon, gigamit lang siya, pamaagi lang siya, aron ang yawa nga mao ang nagamit kaniya, makahimo sa pag-istorya ngadto sa atong unang ginikanan na si Iba. Pautana numero 2. Sa unsang katuyuan nga gigamit ang una nga medium. Unsa may katuyuan? Timan ini ninyo mga higala, no? The devil is majoring to very
kanang iyahan ng abilidad, no? Na siya satol kay nga pamaagi. He has two abilities. Number one, he has ability to deceive. And next one, he has ability to destroy. Pero magpasalamat ta nga pildi naman na isang daan. But anyway, atong subayon kung unsa may katuyuan nganong naay medium. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 13 nagahisgot. Nag-ingon din apan nahadlok ako nga maingon nga si Eva hinglimbungan sa bitin, pinaagi sa lipat-lipat ni ini, ang inyong mga panghuna-huna pagpahisalaagon gikan sa pagpanghimatuod og putli nga pagka mahinalaron kang Kristo. So ang katuyuan mga minahal nga mga higala, mga kaigsunan, ngano nga adunay paggamit og medium, paggamit og usa nga mo'y makig-istorya dito sa pikas nga bahin, isip nga kuno naa na sila dinha ang tuyo ana aron sa paglingla kanimo. As I said earlier, he is expert in deceiving and destroying people. O nagingon ang Biblia mga higala, magbantay ta, bisan pa ang mga pinili. Iyang limbungan, bisan pa ang mga pinili. Ang sunod nga pangutana numero 3. Unsa ang yano nga bakak ang gisulti sa bitin ngadto kang iba. Abit ninyo mga higala, kini nga bakak, masubo po ta, nga daghan po ang mga tao nga ila po ning gisubli-subli. Nag-ingon si Hitler, a lie which is told 1,000 times becomes truth. Apan mga higala, the Bible remains to be the truth, and the person of Jesus is the truth nga nahimo siya nga lawas. So higala ko, again, ako gid mo giyahan, mubalik ta higala ngadto sa balaang kasulatan. Unsa may giingon aning medium? Unsa may giingon sa kaaway? O ang bitin miingon sa babae, unsa ingon niya? Dili gayud kamo mamatay. Ang Dios niingon nga, ayaw lagi mugkaon anang bungas kahoy, kay mga matay lagi gid mo. Pero higala gi kamang ang atong unang inahan, giadto gid didto unya giingnan siya sa medium, dili ka mamatay. Purposely to deceive and to destroy. Pangutana 4. Unsang klasiha sa tinaguang misteryo ang gipasidaan ni Moises? Taas-taas nga sitas mga higala, Deuteronomio Kapitulo 19, 18, 10 paingon sa 12. Apan ato ning basahon mga kaigsunan, kay detalyado ang sulti ni Moises nga atong likayan kini nga mga misteryo. Nag-ingon ang bersikulo 10. Dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga nagapaagi sa iyang anak nga lalaki kun anak nga babayi sa kalayo. Kamo nga mga Cebuano speaking individuals din ha, familiar mo aning term higala nga palina. Unsa man ning palina? Kung magsakit ang imong anak o naay mga gibati-bati, ipaagi dito kalayo. No? Mao ni ang gisgutan sa Biblia. Nag-ingon dili kaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga nagpaagi sa iyang anak nga lalaki kun babae diha sa kalayo. Og nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapanghimalad, kung anting-antingan, kung diwatahan. Versikulo 11, kung magwiwili, kung magapakigtambag sa mga kailang espiritu. Sumao ni higala ang gitawag spiritism. Muadto dito kay naay ikonsulta, magpatambag sa mga kailang espiritu. Kung mag-iila nga malalangon, kung magapangutana sa mga minatay. Halaka. Versikulo 12, kay dulumtanan alang kang Hiuba ang bisan kinsa nga nagabuhat ni ining mga butanga. Og tungod ni ining mga dulumtanan, gisalikway sila ni Hiuba nga imong Dios sa imong atubangan. So ang mga tao sa Dios mga kaigsunan, panahon dito sa kamingawan, no, mao ni ang ilang biyahe gikan sa Ehipto paingon sa yuta sa saad, gipasidan-an gyud sila nga dili gyud makiglambigit kung mahimo mga higala, di gyud ka makigistorya. Kay nga naman, sa usan nimo, sama sa nahitabo ni iba,
na ay usa ka statement nga gigamit sa kaaway, unya balos-balos po siya dito. Higala atong hinumduman nga the enemy of the soul is expert in trying to deceive and destroy, if possible, the very elect. Muna nga likayan kining mga tawhana. Pangutana numero 6. Sa miadto si Saul sa aswang sa Endor, nagpakigsulti ba siya sa propeta nga si Samuel? Isip nga background mga higala o mga kaigsuunan. Sa diha nga namatay na si Samuel, kini si Haring Saulo nga gibiyaan po siya sa Ginoo tungod sa iyang pagsupak sa Ginoo, tungod sa iyang pagrebelde sa Ginoo. Dispirado siya, busa ningadto siya sa usa ka gitawag din sa ato ang translation og aswang sa Endor, no? Witch of Endor. Pag-abot niya dito mga higala, gusto siya makig-istorya ni Samuel. Ang pangutana nga atong tubagon karon, nakahimo ba siya sa papakig-istorya kang Samuel? 1 Samuel kapitulo 28, versikulo 6 nagakanayon. Og sa diha nga nangutana si Saul kang Hiuba. Si Hiuba wala tumubag kaniya. Ni pinaagi sa damgo, ni pinaagi sa urim, ni pinaagi sa mga manalagna. So ang tubag mga higala, wala siya makahimo sa papag-istorya kang Samuel. Apan ang pangutana karon, naa magi conversation nga nahitabo. Ako ning gireview og basa mga higala, pero ingon ani ang sistema. Ang mga medium, mura din sila og aktor og actress, no? Nga naa sila ka istorya, panalitan mo adto kanila dito, sama sa nahitabo ni Haring Saul. Ningon siya nga, gusto na ko istoryahon si Samuel. Ingon din ang medium nga, uy, ikaw madini, si Haring Saul manay ka. Nanumpa si Haring Saul mga higala, di talagi yung kahilabtan ay kabalaka. Ang nahitabo mga kaisunan, niingon si Haring Saulo, gusto na ko istoryahon si Propeta Samuel. Niingon din ang medium nga, uy, na ako'y nakita nga tigulang. Iyang gidescribe mga kaisunan. Hingingon na yon si Haring Saulo, mauna si Samuel. Wala kakita si Saulo mga higala, it was only the pretension of the medium nga nakakita siya kang propeta Samuel. Apan matingala gyud ka mga higala, no? There is a 99.9% statement nga giluwatan ni adtong kunuhay mao si propeta Samuel. Kay ngano man nakatunong-tunong pud siya nga ikaw Haring Saulo gibiyaan ka na sa Dios. Ang nahitabo, ang medium lang maoy nagclaim nga nakakita siya ni propeta Samuel, dayon girili niya ngadto kang Haring Saulo, naa dayon sila conversation mga higala, pero ang medium maulang ang gapacilitate, no? Nga mao ni gisulti ni Samuel. Mao po ni gisulti ni Haring Saulo. So ingon ana na makaisunan, but there was no actual conversation between the King Saul and the late prophet Samuel. So yung na mga higala, akong usbon, the medium pretended to have seen Samuel, and the method of deception is 99% truth. Kaya abi ninyo, dili po ta mailad, kung ang pamaagi, bakak ragyod tanan. Abi ninyo mga higala, let us remember, nga ang bakak, dili ni siya lunlun bakak. Butangan lang ang truth og bakak, og mahimo na siya nga bakak. Muna nga magbantay gyud ta. Magbantay gyud ta. Adto ta sa sunod nga pangutana. Mubalik ba ang patay sa ilang puloy-anan? Tapos sila mamatay aron paghadlok o pagdalag pahalipay? Ang tubag makita sa Hub kapitulo 7 bersikulo 9 paingon sa 10. Nagaingon dinhi. Sama sa panganod nga mahurot og mapapas, mauman usab ang nanaog ngadto sa Siol, dili na mubalik sa ibabaw. Dili na siya mubalik sa iyang balay. Ni makaila pa kaniya ang iyang pinoy-anan. Sa ito pa mga higala, dili na mubalik kay ngano manghadlok o unya basi baka og magdalag pahalipay. Dili na gyud mubalik mga kaisunan ang namatay na. Mao na giingon sa balaang kasulatan. Karon,
na ako'y isulti ninyo mga kaisunan na kamatuoran. Kita mo ang nasa screen, no? Na din hilungon. Pastor Palomares, siguro inyo kong i-challenge. Moingon mo nga, ikaw pastor, sige magyugag ingon nga ang patay, wala na nay kabangkaagan, ang patay, abog na lang ng naa, kay tua na ang iyahang gininhawa, hing uli na nga ito sa Dios, o hing taliwa na gikan sa iyang lawas. Ang pangutana, pananglitan na ay muhagit nako. Moingon nga, pastor, naa kay amigo nga namatay, ikaw ra gyud usa, magbantay ka ana niya, imo na siyang tukawan sa usa ka gabi nga kamurag yung duha. Bisan pa siguro higalag unsa ta kakasuod. Bisag parinti pa ta ka nga magtugon ka, bisan pag isulat pa na nimo, bisan pag ipanotarize na nimo, nga imo kong ingnon hangyoon ko nimo nga in one of the night sa ako ang wake si Pastor Palomares may magbantay nako, siya raging isa. Ang akong tubag ana makaigsunan, dili gyud ko. Dabi mo yung na po ng uban nga nung mahadlok man ka nga wala naman to, abog raman to. Ang lawas din na nga atong gibilar-bilaran mga higala, abog raman na. Tua naman ang iyang ginhawa na hing balik ngadto sa naghatag. Kadtong ginhawa, wala to say consciousness o panimuot, sa mga ang abog, o panimuot. Abi ninyo ang akong rason, naa sa Biblia. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14. Nag-ingon kini, og dili hinuon ikahibulong, kay bisan gani si Satanas, nagtakuban man sa iyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag. Kay ba lumog unsay mahitabo? Pananglitan, musugot ko, nga magbantay ko sa akong amigo. Bisan pag unsa ka amigo, bisan pag kini si baderiman mo hangyo nako, di gyud ko musugot. Ha? Kay nga naman, ang mahitabo mao ni. Tuwa na ko didto, butang tanga ni Oyon ko. So kami rang duha, di na sa bisag dako pa nga kwarto, bisag mao po ni kadako nga studio. Ang unang mahitabuan na mo brown out na. Pag humag brown out, na anta di magsikad-sikad dito sa lungon. Sultian ta mo mga higala, dili na tong akong higala maoy nagsikad-sikad. Kay nahibaluto nga ang patay wa nay kabangkaagan. Apan kinsa naman to, balik sa teksto mga higala, pwede nga ang kaaway, unsa man, iyahang himuon ang pag-transform sa iyang kaugalingon, i-impersonate niya ang kinaiya niya itong akong amigo. Abi niyo daghan may nahitabuan na mga higala. Unsa may nahitabo? Dunay mga tao nga namatyan sila, no? This is tradition, no? But it happened. Pagka human og lubong yan ang adlaw, magbutang na sila abo dito sa kilid sa ilang panimalay. Kadtong sa ilang agianan dool, pultahan main door baka o pultahan sa kusina, butangan na nilag abo. And it happens nga pagkaugma naagi tamak didto nga nagtamak sa abo. Parehas gyud kadako sa tiil niadtong nitaliwan. O tingali sapatos niadtong nagtaliwan, bisag ang iyang sapatos gisuot na niya padulong didto sa iyang paglubong. Kay nganuman ang kaaway higala matud pa dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14, pwede siya nga muhimo ni ana na si power of impostor ba nga ang gahom, i-impersonate kaniya aron sa paglimbong. Nganuman, he was the first person nga niingon nga ang tao dili mamatay. Gusto na niya i-prove ba mga higala, pinaagi ni anang iyahang mga inunta hukus-pokus nga daw ni balik ang patay. But I tell you frankly, dili na to siya maoy ni balik. Ang kaaway na sa kalag, hinganha to deceive and to destroy. Pangutana 7, nganong imposible sa mga buhi nga makisulti sa mga minatay? Very practical and logical answer mga kaisunan. Balik ko na to ang Ecclesiastes 9:5 paingon sa 6. Kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay, walay dili mahibalo sa bisan unsa. Unsa pa sunod, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan, hikalimtan. Og unya, wala na sila'y bahin dinhi sa kalibutan. Maingon ang ilang gugma, maingon man ang ilang pagdumot, o ang ilang kasina. Unsa pa niya katapusan nga bahin, mawagtang sa kanihing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon,
sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. So higala ko makadungugay ta og mga similar nga mga kining senaryo sa akong gikaingon kaganina. Ayaw paghunahuna nga ang imo tong papa ang nibalik. Pananglitan ang imong mama namatay, madunggan nimo ang tingog tulo ka adlaw gikan sa iyang paglubong, maog yun nga tingog o tingali ba pakita nimo, maog yun nga dagway, dili na to siya higala ang kaaway na to kay anuman nibalik siya, hinganha siya nimo to destroy and to deceive you. Ang imong pagtuo malingla. Abi ninyo mga kaigsunan, dili ta pwede nga magpailad sa usa ka higayon. Kay once nga mailad ka sa usa ka higayon, sa sunod nga higayon down the line magsige na lang gyud kag kailad. Pangutana 8, and this is the last question. Unsay hinungdan sa pagsupak sa katapusang mga adlaw? Niya na higala sa katapusang mga adlaw, naidaghan nga mga pagsupak. Pero gusto na kong i-underscore nga mauni ang usa sa mga pagsupak. Ang 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 ug 2 nagaingon, og ang Espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon, adunay pagpamiya gikan sa pagtuo. Unsay hinungdan? Tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu og sa tuluhuan sa mga yawa. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon, kinsang mga kaisipan ng paso nga daw pinaagig binagang puthaw. Nag-ingon si San Pablo, mga malimbungon nga espiritu og sa mga tuluhuan sa mga yawa. Mao ni mga kaigsunan, mga higala, ang gitawag dako kay nga apostasy ni ining katapusan nga mga adlaw. Kung atong balikan ang pangutana, can the living communicate with the dead? Or vice versa, can the dead communicate with the living? The answer is absolutely no, mga kaigsunan. Sumala sa pahayag sa balaang kasulatan. Atong balikon, ang kamatayon sa tao, gitawag ka na siya og creation in reverse. During sa creation, mga kaigsunan, giumol sa Dios ang abog, ang tao gikan sa abog, ug unya iyang gihuipan sa gininhawa. Mauna nga nahimo siyang gitawag nga unsa man, living being. Ang reverse ana, muhawa ang iyang gininhawa, mahimo siya nga dead being. Ug atong hinumduman, mga kaigsunan, nga sa diha nga ang tao mamatay na, mo disintegrate kaniya ang iyang ginhawa. Wala na siya vitality, wala na siya energy, wala na siya tanan, mga kaigsunan nga panghuna-huna. There is no consciousness at all. Og ang mahitabo din ang pag-communicate niya dili na gyud mahimo. Now, gusto lang akong iklaro nga as God only has life, ang kinabuhi gikan man sa Dios, siya rapod ang makahatag og kinabuhi. Sa ato pa, ang namatay na, mga kaigsuunan, dili na banhawon o ipakita pa ni bisan kinsa. Kinsa man na siya nga medium din kinsa man na siya nga espiritista din di na niya makaya, mga kaigsuunan, because life is only from God. And He is the sole owner of life. Gikan lang yun sa Dios ang pagbanhaw sa mga patay, kay siya man ang utor sa kinabuhi. Higala ko, gusto na ko mong binlan ni ining usa ka kamatuoran. Kung dunay mga kalibog nga moabot kanimo, palihog in taon, basaha ang imong kasulatan. Wala na tayo laing remedy, mga kaigsunan, except the truth. Nag-ingon ang balaang kasulatan sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, og ang kamatuoran, og ang kinabuhi. Kung naatay mga kalibog sa bisan unsa nga issues sa kinabuhi, mga kaigsunan, pangutan ko na to sa Ginoong Hesukristo, kay nga naman, siya ang makaprovide na to sa kamatuoran. He is the living truth. Siya ang nagdala, ang kamatuoran, di na to makita sa mga dagko nga library, di na to makita sa dagko kay mga deposit sa mga libro.
but the truth is in Jesus. It is in the person of Jesus Christ. So kung maghisgot balikan na to. Ang mga patay ba makigistorya sa mga buhi? The answer is no, mga kaigsunan. Unsa may giingon ni Ginoong Hesukristo, naa siya sa grabe nga pagkahinanok. Kanang nahinanok ka, bisag matamakan pa ng imong liog, mga kaigsunan, wa na kay mahimo. Ang Biblia nagaingon, ang mga tao nga napatay, wala na'y kabangkaagan. Atong hakupon, mga kaigsunan, atong sagupon, ang kamatuoran nga gipahayag ni Ginoong Hesukristo. Nini nga gabi ako mong hagiton. Sama sa akong giingon kagabi if we are safe in the arms of Jesus, walay problema sa kamatayon. Ang kamatuoran may tungod sa kamatayon, nag-ingon sa Ginoong Hesukristo, naa siya sa iyang pagkatulog. Ato nang i-grab, mga kaigsunan, kay mo ng kamatuoran. Atong dawaton si Kristo, atong i-prove sa kalibutan nga walay laing kamatuoran nga atong giambitan kung dili ang kamatuoran lamang nga anaa kang Ginoong Hesukristo. Ako mong hagiton manidugta alang sa pagampo. Dalay gunong silimbaho na mga Diyos. Salamat kaayo nga wala nimo biyai ang imong mga anak nga malimbungan sa kaaway. Hinuon imong giaga kami pinaagi sa mga pulong ni Ginoong Hesukristo o pinaagi sa pagministeryo sa balaang espiritu nga kami magsubay sa dalan sa pagkamatarong, dili mi mailad sa bisan unsa nga pamaagi sa kaaway, tungod kay ang kaaway mo ilad, mo gamit og daw 100% nga kamatuoran, apan sa gulan ka nagbakak, aron sa paglingla og sa pagdaot kanamo. Amahan, guniti kami, pinaagi sa tuong kamot sa imong anak nga si Kristo, og himuang ang among kinabuhi, mahimong ehemplo sa pagsunod sa kamatuoran ug sa kamatuoran ra gyud. Amo gipangayo ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.